everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Usa man gyud yung giawayan ni Arnel, ha, Lily? Sere, pangutan ama? Ma? Ha? Di ba? Mami, may tawag ni mo na ako? Ha? Di ba? Mami, sorry. Sorry, nalibog manggod ko tungod sa amang away ni Adele. Mami? Unsa man lagi gyud yung giawayan, ha? Niyan ako. May kaniya ka na. Hala, lingkod yato pa di Lily. Kinahanglan mahusay mong duha. Dili maayo na doon na mo'y awayan. Ma, natural man gyud na sa magtiayon nga mag-away gyud. Pero sa ako nang giingon, gadili lagi maayo nga ang away paugmaan. Kinahanglan nga husayon dayon ni Arnel. Bitaw, love. Ayun na lang gud kasuko na ako, good. Sorry na, good, kung nagkasamang ko nimo. Oh, okay naman ko. Ano may problema? Tinood ka? Okay ka na? Di na ka mga bubuhan ako? Oy, nangabubho ka day, Arnel? Natural man tingali na, ma. Mangigig ko kay dunay lay ikasulting akong asawa. Ay, nahala. Sa ari na lang ka ng bana ni mo, Lily. Kadi na ka makisulti paglaing lalaki. Yes, Mami. Love. Ayun na lang, good, kasuko na ako, good. Promise. Hindi na kumutan ang paglaing lalaki. Okay, aron mahusay ta. Kinahanglan dadon ko nimo sa tubangan sa lalaki nga akong gipangabubuan. Kadtong Jigger. Unsa? Mulag na hadlok na noon naman na nagat na ako. Nakasabot tingali ito na nga mabubuang nagtawag. Pasuko-suko pa malititong dako. Hindi naman giniisda. Ako na lang iskabit sihon. Madi ko lambas, uy. Mato pa di kong merkado napita. Mapalit kong lambas. Ay, may namapisi ako na-una. Anong dili ko magsigi ko na-una atong Arnel. Wala cute. Nasuko na gito na ako. Nga akong gi-off ang cellphone. Sige na, Lily. Arumawa ang akong pangabubo. Dad ako sa tubangan adtong Jigger, okay? Mahimo ba, Adnel? Ayaw na lang ko nagdak, Arnel, nganong imo pa mangyudad on si Lily sa lalaking imong gipangabubuhuan? Gusto lang ko makapati sa isulti sa lalaki, ma. Nga wa sila relasyon og si Lily. Para klaro-klaro ba? Okay, Lily? Sige na, dali na. Iatubang nako adtong Jigger. Arnel, mahimo ba? Nga, digan ko na mo lisod-lisoron? Mapawayon ako. Kay labad na akong Oh, asa naman ka? Manglakaw na ta, Lily. Hey. Gusto na. Ay, naglisod-lisod ang imong asawa. Ma, gusto lang akong siguroon nga wa magbinuang akong asawa nako. Ha? Relax lang. Tuod. Kuande, doon na di ko yung meeting karon di, ma. Kinahanglan day nga mula ka na ko balik, ha? Ha? Oo, na ko yung meeting. Ay, kung mulakaw ka, dadan na lang imong asawa. Ay, ma, kinahanglan makapahuway na lang na si Lily di sa kwarto namo. Ay lang isag sa muka kung sa puto na ako. Ay, pastilan ni mo, Arnel. Naunsa naman ka. Liwat ka na gyud si mong amahan. Nga may pagkasungugan. Anak ko, natural. Ato gyud ko maliwat niya. Sige ma, mulakaw na ko. Ay na lang ko ninyo paabutan sa panihapon, okay? Gusto si kondadon ni Arnel sa gawas. Bahala nag-unsay may tabo. Dili may tabong mo gawas ko din siyang bahay.
Para nagbasuko siya nako. Si Dahlia sad. Wala sa ko magkauyot sa iyang gibuhat. Pamati ko. Murag na kagusto gid siya ni Arnel. Nana, naluto na kinako ang skabitsi. Pero, kadako ba sa pinista Mahurot kanina ko kaon nga ko ra. Imposible nitong buhian ni Lily si Arnel. Imposible na gyud. Nganong wa naman sa din mo malap? Arnel? Niyak ka? Subagaon ang akong pamutana. Anong wa man ka manglak? Dunay namisita nimo dinhi? Hasta yabag kagutaw ni mo manulti, Arnel. Ano gutaw doon na mamisita na ko din Lakaroon pa gani ko matugpay ni Napita. Unya, doon na day mamisita na ko. Wa ta may baw. Basin ang mananagat imong gipasaka dinhi. Usi mananagat ba? Ayaw palimot-limot ha. Wa magaling ko malimot nga igo ra kung namati nimo sa phone nga nakikila-ila ka niya. Oo. Siga na sa ng mga mata nimo. Nagtuo ka? Nga wa na lang gidunggan o wa ko'y imagination, ha? Hoy, tao! Ay, puta kang sulti diya, oy! Iko na kumipalit og isda para ako maluto din, Busa ipatagag nga na yung mababa. Muna siya kakurik kinangigi, oy! Ay, na nag-i-apil nga itong drama ng imo pagkaabubuhan ko nunay, kaya wa naggamit. Ug nganong di man ni ma-appeal sa drama nga magtiayon man ta? Unya ka nang magtiayon, magpangabubuhay gyud na. Magsilos magani ka sa imong kaluha? Ako na ba nooy di magsilos? Ug mananagat nga batanon? Labi ay! Hilom ka karon. Luod-luod ka di mo sinultihan da. Unsay luod? Ha? Ako luod ko? Luod ko? Luod ka pa matiyonan pangabubuh kunuhay ni mo, luod na. Di sa ko buang driyoy nga batakan na lang pamunit. Sa kadiha, grabe naman sa kam na nagat. Oy. Hilom. Ikaw na si hilom. What am I baw? Basin og nag-andam nakagreserba rin ako, ha? Aron inigbuwag na to, naadayin kay kasandigan. Hoy, hilom, oy! Hilom. Ikaw ba no? Butunga ka din mga away ka pa. Gigutom na ko. Way pag mga unta. O ka na ba? Mura ni kag tinuod nga asawa pa matiyo na. Kay gungit ka lang. Hilom. Way pag maghilom ka na lang diha. Okay, sige. Andamang lamisa, ha? Kay maligo na ako. Maligo og dali-dali. Aron humot kong masimhot nimo kung mga na ta. Nung sa kadiha, ka ba no? Bisa noon sa naman lang ipanulti ni mo. Ligo. Kinakay? Ay lang ko kasukogon. Angay kang malipay nga humot ko permi. Humot ni imong bana. Hilom! Unsa? Milakaw na sad si Arnel? Mao na Miss Yvonne. Human lagi ho sa ni Ma'am Corazon. Milakaw sa dahil si Arnel. Nga naman kang magsige man sa glakaw. Butlang. Di ba sa mahimong mangutana ko. Nanawag na sad ay. Unsa mas Ma'am Yvonne? Di naman tupak. Ginag. Kalimtan na tingataan na. Pero, klaro ha. Masin kita, panginlang ining bis na atong gipagbuyan din karon gusto ng kaon. Yak, patay kayo ni. Palaguton sab ko ining Ma'am Yvonne ay. Hello? Nganong nanawag ka naman, Sab, ha? Ang nga, di ko manawag, ma'am. Ang murag miuga naman mi direk, pinaabot mo. Wa pa man gid mo madas lili. Paghuwat na lang, Jigger. Hunit kayong utok ng asawa ni mo. Ganahan yung kasi magpahimos ni Arnel? Kana ang di gid mahimo nga maganahan siya anang Arnel. Paghuwat lang. Kay kung dili gani ni Madag palayas, ako ning ipakidnap ni mo. Unsa? Akong unayon og kidnap si Lili. Makapasan na gyud ka nga asawa, Dalia. Kay lami man kang muluto og iskabitsi. Lami ang isda. Ang lako luluhi diha oy. Kaon lang diag maayo. O kinanglan sultian tagi kas tinuod nga nakauyon ko sa imong linutuan. May magbabasulti tabay na ako. Oh, okay, sige. Unsa may gusto nimo nga atong sultihan? Bahin nimo, ha? Kuan. Husto. Aron malingaw ka,
magpaso-paso ta sa daplin sa dagat o mag-night swimming ta. Ayaw na mo normal ang abnormal na to sitwasyon, Arnel. Ha? Kinahanglan seryosohon ni mo. O kinahanglan mo pauli na ko sa isla. Okay, sige. Mahimo na kamo pauli, pero human unya sa atong kasal sa simbahan. Arnel! Ay. Nanawag na sa dangi mong kaluha. Tubaga na, dili ka na hunungan ko dili na ni mo tubagon. Okay. Hello? Anel, paulit din sa bay. Layan ang akong lawas. Unsa? Nalipong ko. Paulit din kakuyapon ako. Kakuyapon ka? Unsa? Si Lily, kakuyapon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!